Tanyag karon ang lokal nga kagamahanan sa Valencia City og 200,000 pesos nga reward money sa bisan kinsa nga tawo nga makahatag og impormasyon nga mosangpot sa pag-ila o pagsikop sa suspek nga responsable sa pagpatay kang Jennifer Encarnacion, 15 anyos, grade 9 student. Kahinumduman nga una nang gikatahong missing ang dalagita niadtong Enero 6 apan pagka Enero 8 nakaplagan kini nga wala nay kinabuhi ug nabulag na ang ulo sa iyang lawas sa Katubhan sa may Purok 1, Sitio Sinait, Dagat Kidavao, Valencia City, Bukidnon. Giawag sa LGU Valencia ang publiko sa pagtabang sa mga otoridad sa pagpaambit sa bisan unsang impormasyon nga makatabang sa pagsulbad sa kaso. Ang tanan nga impormasyon pagatagdon uban ang higpit nga pagka-kompedensyal ug ang kaluwasan sa mga informante hugot nga panalipdan. Samtang ang maong ganti kabahin sa hugot nga pasalig sa LGU Valencia nga makabot ang kinanaling hustisya ngadto sa pamilya. Mga katropa, ning panahon sa tag-ulan, importante nga protektado ang imong kaugalingon batok sa mga sakit. Tumar og Sanson Vitamin C nga puno sa antioxidants ug mopaligon pa sa immune system. Alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa Nilo Tabios, ex-FMN.